nahibulong si Pedro nganong katuluman siya gipangutana ni Hesus. Gihigugma mo ba ako? Siguro wala siya nakahinumdum sa iyang gibuhat kang Hesus. Sa diyang si Hesus dito gipaatubang kang Pilato aron hukman. Wala niya na mahinumdum eh. Siguro later on lang siya nakasabot. Nga naman kung gipangutana man ko 3 times. Kita nahibalaw na ta. O kamo nahibalaw na mo. Nga no? Kay sa makatulo, gilimod niya si Jesus. So angay lang nga sa makatulo usab, iyang ipadayag ang gugma niya kang Jesus. Para mabawi ba? Oh? Para siya ma-redeem sa iyang gihimo nga paglimod kang Jesus. Ipangutan na siya 3 times. Oh. Ini siguro kay aron siguro ni Jesus kung gigugma bagyo siya ni Pedro, ay dali raman mo sulti, gigugma ko ikaw. Words is cheap. Dali ra kayo ang pulong mo. Ang buhat lisod. So, gitest lang siguro, gisulayan lang ni Jesus si Pedro. Siguro, one way of reminding Peter, yung gibuhat kang Jesus, gilimod siya niya 3 times. Mangutan ako, kapila na ito gilimod si Jesus. How many times have you denied Jesus in your life? Makapadir mo deny kang Jesus. Dali rang istoryahon na siya. Sa dagang higayon na ato siyang gilimod. O nato ipadayag na kita tinunan ni Jesus. Pinagi sa atong buhat, pinagi sa atong kinabuhi. Na mga higayon nga nagpuyotag daw wala tay Diyos, daw wala tay Ginoo, daw wala na to gila si Jesus nga atong Diyos. Daghang higayon, mukuan lang ta say pasama ta ni Pedro nga nakalimot 3 times din niya gilimod si Jesus. Yung say sobra ratang bilib sa kaugalingon, maayo kong Kristiyanos. Daghang panahon Sadya magdumili ta sa pagtabang sa atong sikataw. Ato siyang gilimod. Whatever you do to the least of my brothers and sisters, you do it unto me. Kung nagdumili ta pagtabang sa mga nanginanglan sa atong panabang, diya sa atong mga silingan, dato sa atong katilingban. Kay focus la ta sa atong debosyon kang Mama Mary, debosyon kang kinsa mga santos. Wa biya ningon ang Ginoo. Gigugma mo ba ako? Sisimba kada adlaw. Pagrosaryo, pila ka misteryo kada adlaw. Diyaan niyo ipakita nga akong gugma, ay mong gugma ka na ko. Yun ba ang ginawa na? Nga, sige, adto mo ditong mga asa pang dapita mo magdagkot og kandila. Magkuhan mo mga nobina, magsilibrar mo mga dagang piyesta. Wala siya may na. Atimana ang akong mga karnero, ang akong mga gagmay. Atimana. So ano ito pag atiman sa mga karnero? Feed my lamb, feed my lamb, tend my lamb. Feed, pagpakaon, tend, atiman. Ano man ang atiman? Pagpanalipod, pag-amuma, pagpakaon, pagsustinar. Mauna ang paagi sa atong pagpakita sa gugma sa Ginoo. Pag-atiman, pag-amuma. Wala ko mayong nga, di na lang mo simba kasi magpakaon na, mag-feeding nilang ta sa mga gagmayng mga bata. Pakaon na taglugaw o sampurado. Wala ko mayong na. Importante nga mo simba ta. Importante nga itong mga debosyon kang Mama Mary sa mga santos. Pero kana mga debosyon nato mo overflow nato sa pagserbisyo sa uban. Mo overflow.
ah, worship should sa tawag na, kalimutan ko ng right term, ang atong pagsimba, pag-worship sa Ginoo, atong may padayag diha sa atong pag-alagad sa uban. Mo na component sa atong pagsimba. Worship sa liturgy, sa mga pag-ampo, and then service sa mga tao. Ma-involve ta sa unsay mga kalihukan sa atong katilingban. Dili lang religious activities, political, social activities. Feed my lamb, feed my sheep. Munay da kong hagit. Munay da kong hagit nga makigkuanta, ma-involve ta mo sa tana, sa mga kalihukan. Pwede ta makagkuhan sa politika, pero dili ta mag-involve in politics. Consciousness, good governance, involved ta ana. Kung ay corruption, tindog ta, dili na maayo. Di kay muhilom lang ta kay, di ta makapil-apil ana. Nya na day mga gipang kuan na pang daog-daog itong mga gagmay na itong mga igsuon ipamatay kay mo na gubagtaan yung justice kay usa sa mga legacy sa mga Romans kining legal system sa si Pablo ipriso siya ipapriso sa mga kadakuan sa mga kaparian gusto siyang silutan patyon siya ang Roman governor, so dili mo na batasan sa among mga Romano nga musilot og tao nga wala pa niya ikatubang ang iyang nagsumbong kaniya o wala pa niya matubag ang iyang mga ang mga sumbong. Kanang nindot nga sistema. Di kanya husgahan ang tun nga di mo matubang ang naghusga kanimo og matubag ang iyang akusasyon. Banindot kayo na makapanalipod sa imong kaugalingon. Hindi kay basta lang ka prisuhon o basta lang ka patyon kay mo na dagang kang mo na itabo ka ni adto. Mahadlok ta sultian na nga uan ka ng sa tawag na injustice kay ng tukhang ka ng mga extrajudicial killing. Kay mahadlok mo ito, hindi masuko ang gobyerno, ino ta nga kwanta, mga red tag ta, nga komunista ta, kaya nag-istorya ta justisya, kabahin na sa atong pagka-Kristiyano, speak for the truth, speak for justice, stand for justice. Lagi, dali ra kay sultiho na, mangurog naman ta, ibitaw tas pulis, may mutang saksi. Kabahin na sa atong pagpadayag sa gugma sa atong Ginoo. Pagpanalipod, pag-atiman, pag-amuma sa iyang mga gagmay niyang mga panon. Diyan nato mapakita ang atong gugma sa Ginoo. Diyan nato ma-express ang atong gugma sa Ginoo. Kagingon ko na ganiya, balikan nato, kapila nato gilimod ang Ginoo. Sama kadaghan, countless times. Kapila sa nato ipadayag nga itong gugma kaniya. Kamo mga ginikanan, gusto ninyong madungog ang pagpadayag sa gugma sa inyong mga nakatukan ninyo. Love you ma'am, love you pa. Nindot kaayo paminahon naimingon sa atog I love you mga bata siya Ginoo ganahan siyang makadungog mingon ta I love you Lord, thank you Lord, salamat Ginoo. Dili lang sa pulong pakita nato sa buhat ang atong gugma sa Ginoo. Hinaut pa unta.